Mateo Kapitulo 12, versikulo 21. O sa Roma, Kapitulo 15, versikulo 12. Mateo 12, 21, Roma 15, 12. Nagaingon diri sa Mateo 12, 21, in His name, the nations will put their hope. Sabi ni saya, o sa iyang ngalan, managlaop ang mga hintel. Roma 15, 12. O nagaingon na sa si Isayas, muani ang gamot ni Isay, o katong nagatindog sa pag-ari sa mga hintel. Kaniya ang mga hintel managlaom. Gusto na ko mag-igsulti kaninyo ninikapunan karon sa timang nagingon, Jesus, the source of hope. Si Jesus ang tinupdan sa paglaom. Pwede ba nato itaas ang ato mga kamot, mga kaisunan sa mag-amputa? Dalay ko maglangit ng amahan nga naa sa langit. O Diyos, ninikapunan karon niya kami aron magrepresentar sa mga pulong o Diyos. Salamat Ginoo sa Chico Island nga inang punon nga nagdawat ka namo diri nga dapit Ginoo. O Diyos, itugot dinhi kapunon nga nimo mga pulong mawali sa walay paglipod-lipod o Diyos. Hallelujah. O itugot Ginoo ang tanang mga paminaw, mga pamati, mapanalanginan sa imo mga pulong. Nakita nimo o Diyos ang ilang panginahanglan. Kung ano naman sila mga balatian, ayuha sila o Diyos. Kung ano naman kagubot sa ilang panamalay, at aging kalinaw Ginoo. O ganoon naman sila ay problema pinansyal, ikaw magasolusyon ini Ginoo. Lord, luwasa ang matagkalago Diyos, hallelujah, sa mga katawhan diri sa Chico Island. And we pray Lord, ang imong gugma ilang mabatsagan o Diyos sa ilang kinabuhi. Dalaygod ka o Diyos, hallelujah, ang imong pulong mawali o ang kaluwasan maabot din nga barangay. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen. Pwede ba nga ito palapakan ang atong buhay nga Diyos, mga kaigsuonan? Magapanglingkod na po kita, igsuon ang Diyos manalangin ka natong tanan. Jesus, the source of hope. What is hope, by the way? Hope is the confident expectation that something good is going to happen. Unsa na ikuno ning paglaom, dili ni paglaom, dili ni hope nga sigarilyo, kun dili paglaom ni mga kaigsuonan nga atong ginapangandoy. Unsa man ning paglaom igsuon? Ang paglaom daw may pagsalig o pag-ekspektar o pagdahom na adunay daghang mga maayong butang mga kahitabo, mga kaigsuonan. And I believe igsuon nganong naningkamot patag ginahaya karon tungod kay milaon pata nga adunay nindot nga mahitabo sa atong kinabuhi. Bisan pa unsay atong nabatsagan, bisan pa unsay atong mga sirkumstansya sa kinabuhi, apan naningkamot kitang muginhawa kay lagi nasayod man ta basta naapay gininhawa, naapay kinabuhi, naapay paglaom. Yan nga na ko mga lalaki pagbalhin na murag layo lagi kayo. Hindi ko ganahan layo ko magwali. Okay. Magpaduol ko para di kayo mo makatuog magwali ko. Kisay nakasuway ng driglaom. Na, awagin mo nga. Kinsay di palaom. Magagana sa mga bata di palaom na linis ka. Kitang tanan, pag mo iskot o paglaom, huwag taong di ganahan anak. Amen? Kitang tanan, igsuon ganahan tag paglaom. Ganahan tag mulaom, bisan di kayo kalaoman. Diba? Panahon mga kaigsuonan sa mga dalaga na ay mga diskarte sa mga lalaki nga bisag wa tay gusto ko pero ay grabe mo saad dindan pag imo lang kong suktong di giti ka ibuwag sa akong mga buntong. Diba? Na ay mga pasalig ng paglaom. Wala ikaw aga ka mo laong din kay ikaw ra din akong pangkaon. Bisag pagdaghang mga
sa akong paghigugma. Wala akong dahil kaigsoon. Unsay normal nga mahitabo, once ka di matuman ang saad, ang imong ginauman, once ka di na matuman, sa mahitabo, masagmuyo. Tama dili? Masagmuyo ka, mag-uul ka, mga kaigsuonan. Mauna nga ang paglaom nato igsuon, dili ang tanan natong gilauman, makahatag yun natong paglaom. Ay mga ginikanan, so ito, to use this example mga igsuon, kung ay mga ginikanan, di ba, masagmuyo sila, ang ilang mga anak, ilang ginaatiman, o niya ginapatubo, ginapaeskwela, o niya pagka mag-eskwela, igsuon, nag-expect ka nga kini makatrabaho ni, kini makanindot ni kinabuhi, matabangan kini, mahawas kita sa Kristo. Pagkahuman, mula kong kaminyo, ang imong ginauman, impas sa mga Binisaya, pusgay mga kaigsuon. Sumasambuyo ka, nga naman, nilauman ka mga kaigsuon. Pero sumilyan ko ikaw, ninikapunan, igsuon, ado na lamay tulong ka butang, o tulong ka klas, kung nga itong iskutan. Amen. And I hope, mga kaigsuunan, na inyong buksan ang inyong mga idulungan, aron mas inyong masabtan igsuon, asa nyo nato ipasukad ang atong paglaom. Tulong ka klaseng paglaom, mga kaigsuunan. Una, why paglaom? No hope. Kung ato mabasa, mga kaigsuunan, diri sa Biblia, Episo 2:11-12, tungod niini hinumdumi ninyo, nga kaniadto kamo, nga mga hintil sa unod, o ginganlan kamo nga walay sirkunsisyon, niadtong ginganlan nga sirkunsisyon, niad sa unod, nga gibuhat sa mga kamot, nga niadtong panahuna kamo, nang himulagi kang Kristo, na hilayo kamo sa katilingban sa Israel, o mga tumulong sa mga tugon sa saad, nga kamo mga walay paglaom o mga walay Diyos dinhi sa kalibutan. Ang mga tao di ay mga kaigsuunan nga no hope, katong mga tao nga walay Diyos sa ilang kinabuhi. Kaya sutihan ko ikaw igsuon, bisag unsa man kagamay ang problema o kasisiw ang mga pagsulay, basta wa kay Diyos mga kaigsuunan, dali ra kaayo kang ma-discourage, dali ra kay kang mo-surrender, dali ra kay kang mo-quit, nga naman wa man kay Diyos sa imong kinabuhi. Apan sutihan ko ikaw, ang akong ginala karon mga kaigsuunan diri sa Chico Island, ang tinuod nga Diyos igsuon, kang sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu, o ang tanan nga magasimba kaniya, magasimba sa Espiritu o kamatuoran. Kabalo nga mo igsuon, amen, nga dunay mga tao karon ining kalibutan na nga wala ipaglaom, wala man gud sila Diyos nag-ilang sa ilang kinabuhi. Why you may think that there are many who have no hope, mga kaigsuunan? Amen, hallelujah. Hope is as essential to the human soul as faith is the society. Kini di ay paglaom igsuon, kinahanglanon kayo natong mga tao nga dunay mga kalag, mga kaigsuunan. Kay once mawa ang paglaom, wa na kay gana sa imong kinabuhi. Magluto ka, magsige na lang ka para, kay wa na kay gana. Praise the Lord. Kung sa imong aton, di na ka, wa na kay ka makafocus, kay wala na kay gana. Nawala na kay paglaom, mga kaigsuunan. According to God's word, there are those today who are described as having no hope. Ang Biblia, klaro nga nagsulti igsuon, na doon na mga tao na nawala ang paglaom. Dito sa bitukan igsuon, mihilak siya. At her very young age, 15 years old, ingon sa igsuon, ako na lang bisayon, isa kini kuya, kini ate, agini sa mga blade. Blade igsuon, ingon siya, at the age of 13, iya nang gisamad-samaran, many times na siyang magpakamatay. Amo sa
family sila. Ang iyang papa igsuon. Murag boy na muna pagpangabit igsuon, nasakpan sa iyang inahan. Unyang istorya mao ni, ngano nag-aris sa igsuon pag-ayo, kay siya ang gimahay sa pagkabulag sa iyang magpapa. One time, nakabasa siya sa chat o sa text sa cellphone, magkaigsunan sa iyang amahan, nga dito gisend sa iyang kabit. Unya, sa iyang murang edad, iyang gishare sa iyang mama. O moto hinungdan, nagkabulag ang iyang ginikanan, kay dito panahon na nasakpan. Every time nga iyang manina, inyo siya, pagpag-inusara siya, magangadangad siya sa atop, o magtanaw-tanaw siya sa kisami, inyo niya, iyang gibati nga useless kay siya. Wakit siya pulos, siya hinungdan sa kagupot sa iyang pamilya. That's why times magpakamat siya. Naswayan pat niyang nagbitay siya igsoon. Amen, hallelujah, 2 times gabitay siya mga igsoon. Naghimo siya pisay diha aron magpakamatay. 2 times po naabtan siya igsoon o na-rescue siya. At sa ginan, hindi pinangga kas Ginoo. Amen, hallelujah. Ang imong sitwasyon bati man, pero sultihan ka naapay Diyos, hallelujah, nga nagpangga kanimo. Bisan pagod sa imong sitwasyon, bisan pagod sa imong kinabuhi, bisan pagod sa imong background, pinangga ka sa Diyos. Kabalo mo igsoon, hilak sa maayo. Ihilak sa dangoy-ngoy sa maayo mga igsoon. Ingon siya, pasalamat dito sa Ginoong nakabakasyon ko dire. Kina ako'y mga kuya o ate nga mitambag sa ako ang naman. Ingon siya, iguli niya, isa ang iyang plano, last bakasyon na lang niya to. Na mga to siya kaparintihan sa guli niya, ingon siya, gusto naging siya magpakamatay igsoon. Igsoon nagigala sa tanang nakadungag nini nga mensahe. Kung inana man ang imong pangunan na karon, yan ikaw, ibutang ang imong paglaom, ihakan Kristo, kay si Kristo ang mahatag o kalipayan sa imong kinabuhi. Nakaingon tawa, nakay paglaom. Apan adunay Diyos na nahigugma kanina. Ato sa palakpakan ang atong buhi ng Diyos, mga kaigsunan. Amen, ang mga tao, mga kaigsunan. Amen, na walay Diyos. Ang mga tao na napuno, mga kaigsunan, sa mga kagulanan, sa mga kasakitan. Amen, na panday sila paglaom. Unya, mas dindot na lang at apuso ng ilang kinabuhi. Pero ang mensahe sa Diyos, karon mga kaigsunan, ginapangga ka sa Diyos. Praise the Lord. Ang sama ng imong sitwasyon, nakita ng tanan sa Ginoo. Doon lang sa Diyos igsoon, dili ka niya baliparan. Kay kung wala kay kanuulan ng mga tao na ni kalibutan, o di nakakaduol sa mga silingan, sa mga ginikanan, o sa mga kaparintihan, adunay Diyos na nag-agda ka nato, o marika mo mo, at anang nabugatan ng ikapuyan, kay papahulayon ko kamo. Hallelujah, manay, giaghan sa Diyos sa matagusan. Pagduha igsoon, pero di ta malangay. Pagduha na klase sa hope, false hope. False hope. Kung sa ganing false, true or false? Sa ganang false? Mali. Di ko alam yan, tama, mali ra. True or false? Kanabang nakay paglaom, imong gilauman, pero mali nga imong gilauman. Pastor, nainana mga kaigsuonan. Nga naman, kitang mga tao igsuon, nature gina natong dali kitang makasalit. Dali kitang misalit. Musalit kitang tao mga kaigsuonan, pero mga false. Kaya ang atong seguridad na diha kang Kristo. Asa man tag safety nga lugar karon. Na ay pamilya igsoon nga mga tugpugo. Kanilingay sa Tiglikaya, Bagyo. Ilingay sa Bagyo igsoon. Kay sunod-sunod ang bagyo diri sa toa. Mingadto sa Bugo. Praise the Lord. Igo lang yung nakarinta dito sa Bugo. Nilinom. Nadatugan sila, ibong pamilya. Patay.
5,000 kada adlaw. Ako na siguro'y pinakahari og haw diri sa Chico. False hope. Amen. Kabalo mo kung sa'y konsepto sa kwarta. The more you get, the more you want. That's right. Amen. Mao'y konsepto sa kwarta. The more magkanaka, gusto na po nimo mapunan pa. Mao'y konsepto sa kwarta, ikson. Mao'y konsepto sa bisyo. Mayo ka, maglipay ko din sa akong bisyo. No, di ka pwedeng malipay, anak. Panandalian rin ang mga kaigsunan. Mao'y false hope. Mao'y pagpatakaroon din kapunan. Hallelujah, isla sa Chico. At tunay tinuod nga paglaom. Nga akong isulti ka ninyo. Huwag ka na nga paglaom. Makaplagan lamang kang Jesus Christ. Ka na nga paglaom, ikson. Makaplagan lamang diha kang Kristo Jesus, mga ikson. Ang uban, grabe ka dependent sila mga wisdom. Ang uban, grabe ka dependent sila mga kaalam, sila mga kahibalot. Amen. Hallelujah. Pansultian ko ikaw. Kanang wisdom, kanang knowledge. Amen. That's a false hope, mga kaigsunan. Nga naman, Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 8 ngadto sa 14. Ang tanang mga butang nga puno sa kalaay. Ang tao dili makapamulang niini. Ang mata dili matagpaw sa pagtanaw. Ni mapuno ang igdulungog sa pagpamati. Ang namao kaniadto mao gihapon ugma. Ug ang nahimo kaniadto pagahimon manugma. Ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Aduna bay usa ka butang aran mo'y kaingon. Tanawa kini pagkuman na mao kini sa kaning panahon sa mga katuigan nga nangihuna kanato. Walay handumanan sa unang mga kaliwatan, ni may handumanan sa ulahing mga kaliwatan nga malabot sa paliwanag niyadtong mga musunod niya. Ako nga magwawali. Ang nagsulat ni mo si Haring Solomon. Ingon siya, ako nga magwawali na hari sa Israel dito sa Jerusalem. O gising gamutan sa akong kasing-kasing ang pagpangita o ang pagsusi pinaagi sa kaalam matungod sa tanang nahimo ilalom sa langit. Malisod kaayo nga buluhatuna ang gihatag sa Dios sa mga anak nga lalaki sa mga tao aron managhago tungod niini. Nakita ko ang tanang mga buhat nga nangahimo ilalom sa adlaw ug ania karon ang tanan lunlon katawangan ug mao ang paghakot ug hangin. Kayo si Martin abot niya halos tanan. Ang kaalam mo niya nakita niya tanang nahitabo. Ang tanang mga binuhat ilalom sa adlaw tungod sa iyang pagkadato o pagkamanggialaman. Maupo na ang kaalam, kahibalo o mga butang nining kalibutana. Dali ra kaayong mawala igsuon. Maunang false hope. Amen. Hallelujah. Na mga tao nga nag-invest maayo para mahimong knowledgeable, para mahimong mga kaigsunan nga ang wisdom ana kanila. Apan mo na false hope mga kaigsunan. Nga naman kanang tanan kakawangan lamang. Kami silingan dito sa Montalban. When I was 18 years old, tuwa ko na sa iyo. Nakipuyo ko sa kayaan dito mga igsuon. Ay silingan dito. Praise God na nag-inusara sa iyang balay. Siguro mga panawigon sa babae igsuon mga 67 or 68 mga inanang pangidaruna. May bungko igsuon taud-taud lang magtingkagol. Taud-taud lang mga igsuonan. Amen. Magsigig sinka-sinka. Magsigig siya kasuko. Aduna siya kasamaan pirmi. Nadugay wala kong agwanta. Ako gipangutana akong ilagaw. Nang unsa man diha? Unsa man diha? Ingon sa kanang babae atong silingan. Ingon siya. Dati ng principal. Unya. Grabe bright ah. Tungod sa ka-bright, nadugay na buwan. Grabe ka-bright mga kaigsunan. Inila sa lang eskwelahan. Sa dito sa nagtudlo ng bright. Nadugay na buwan mga kaigsunan. Ang iyang kasama ng iring.
praise the Lord, magsisid lampos-lampos sa mga gamit dito. Wa na sa mga anak, kamupuyo, kauban niya. Nga naman, di na sakto ang iyang pag-isipig soon. Mao nang pamatunan ako ni karon. Hallelujah, nga dili sa atong kaalam, na hinot ng malaumon, igsoon, nga naman, ulsot na mga igsoon. Pangita karon, mag-research ka sa Google. Amen, hallelujah. Magtanaw ka mga YouTube, sa Facebook. Amen, halos tanang mga information ginamit ng AI. Amen, ayuban ng mga news, di na yung sakto. Nagpataka na lang. Labi na mga kaigsunan. Ingan ako mangod sa kwa. Kuya, wag na ko ilud-lud, kuya. Diri na lang ko sa Siret. Okay, Siret. Di ba sa Siret? Familiar naman mo, bisag taga-Islam mo, pusok mo wifi ninyo. Di ba sa Siret, igsuon? Pag mo i-click ang app, nalagang video, ngani, mag-notify na sa imo dito. Kasi hindi mo i-click, basta nakaturn mo ng imong notification, mag-notify kay suna ng Siret dito. O sa may butang, kagimbal-gimbal na balita, sikat na artista patay. Hindi mo i-click, ang mga buhay ng artista gipatay. Tanawin mo Siret, si Chris Aquino, kapila gipatay. Halos kada po, ibalita na si Chris Aquino patay. Grabe na ang bakak mga kaigsunan sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Bisan asa ka balita magtanaw. Daga na kayo mga bakak mga kaigsunan. Hallelujah. Mga mga falsehood. Mga mutuwa na itaana mga kaigsunan. Apan sutihan ko ikaw. Adunay real hope karon. Dinig kapunan mga kaigsunan. Adunay tinuod. Hallelujah. Mapaglaot. O gasa na makaplagan. Diya lamang kay Ginoong Jesucristo. Roma Kapitulo 8, versikulo 22-25. Kaya atong hibaluan nga ang tanang binuha sa tingog na nag-agulo o na nag-anto sa kasakit. Hangtod karon. O dili lamang ingon niini sila, kundi kita gayon usap nga adunay mga inunahan nga mga bunga sa Espiritu. Bisan pa kita na nag-agulo sa sulod sa atong kagalingon nga nanaghula sa atong pagkainanak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Kay tungod sa paglaom, di pangluwas kita. Tungod sa paglaom, ginapangluwas kita. Apan ang paglaom na makita, dili paglaom. Kay kinsa ang magalaom, ni atong makita na niya. Apan kung magalaom kita, ni atong wala nato makita, na nagahulat kita niini nga may pagpailog. Ang tinuod ay nga paglaom, wala nato makita mga kaigsunan. Apan ang tinuod nga paglaom, daga na mga tao niini, hallelujah nga iyalang, hallelujah i-ignore, i-reject ang tinuod nga paglaom. Ang tinuod nga paglaom, mao ang kaluwasan sa atong mga kalat mga kaigsunan. Kining lawasa, tanang nailawas mo yung amen. Kining lawasa, di sa pag-unsaon ni Katiman, padulong gini kamatayan. Kisa may di mo ko ni. Kining lawasa, apply ta, gusto sa itong i-apply, labinas mga daga. Applyan na ito ng pagpaputi, mga kapsalis, mga chinsanso. Kung digin mo puti, igsoon, gamitan na lang steel wool para maputi yun. Ang atong mga lawas na binagdaga pa, ang gamot kailangan mo sexy yun. Oh, kailangan kayong daga nga, kanang dili Coca-Cola body. Oh, pasiksig yung bahay. Allah, kung pwede, ginagmay kaon para lagi mo purma ang lawas. Huwag na yung mga lalaki makakita mo ganun. Pero masugot kag sa dili ng lawasa, mas pagkaduna. Amen. Kini lawasa, wata kabalong kanus ani, ibalik sabong. Kaya Ecclesiastes na bingon, kay gikan man ni sabong, mabalik ni sabong. Amen. Wa pag ito'y nakita ang barangay. Nga naitaw, niya po
say mauna, pero mas mauna kini mga tiguan. Dahil po kayo mga bata itong huwag rin sila. Kini mga bata, 10 years from now, managko na rin. Kaya kita mga 35, 40, 50. Awan, ayaw ko ba mga kalabira na oy? Kaya kinilawasan ang isang patulis, pagkadulot. Ang among introduce kanyo karon, dili financial, dili physical. Nanganta sila diha, wala magpakita sa ilang mga nindot ka postura, kundi ang among ipaabot kaninyo, espirituhanong mga butang. Amen. Unsa man ay kaluwasan, ang kaluwasan wala na makafocus ning lawasa, kundi nakafocus na mga kaigsuonan sa lawas unya nga iilis ka nato. Ang tinuod nga paglaom katong kaluwasan human aning kinabuhian. Maunay akong ginawali karon sa Chico Adlaw. Amen. Adunay tinuod nga paglaom. Ang tinuod nga paglaom makaplagan lamang diha kang Kristo Jesus. Amen. Kaysa diha motuot kang Kristo mga kaigsuonan, mingon siya sa 1:14, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. My brothers and sisters in the Lord, ang paglaom na akong gihatag kaninyo karon, kining paglaoma mauni ang eternidad mga kaigsuonan, kinabuhing wa na ipagkatapos. Amen. Nag-ampo tangon di ta maapil sa gubat karon sa Iran ug sa Israel, pero mga kaigsuonan subong pamalandungon aduna na mga ugom-ugom sa balita nga daghan ang mga nasod, amen, nga mointa sa mga away. I don't know kung nakadungog naman, nakakita naman sa video. Praise God, hallelujah. Ang dagkong mga nasod, ang mga pagkihitang nasod, mga kaigsuonan, amen, mula pa na sila sa Iran. Ang Russia, ang China, mga kaigsuonan, ang North Korea, mga dagko, mga pagkihitang, ang ilang mga sundalo, ang ilang mga bomba, ang ilang mga equipment, gamit sa panggubatan, di basta-basta. Kaya na ingon, ang China mo'y ma-assign pag-astak sa Pilipinas. Imagine na ninyo igsoon, kung sa mga tayo armas na ito dire, sila ang missiles pang lupad lang, pila ka kilometrong maabot. Kita, mga wakwak na may rangan na ito dire. Ang mga wakwak na may kamamang lupat. Naman doon tayo mga sandata, igsoon. Ang uban, kaya. Ang uban siguro mga igsoon ng hadlong na anak. Praise God. Apasundian ko kamo igsoon. Amen. Hallelujah. Tinuod na ang pulong sa Diyos. Amen. Maabot ang katapusan mga adlaw. Praise God. Hallelujah. Ang sinyalis mga igsoon. Adunat gubat nasod, batok nasod. Adunat mga linog na magkaitabo sa nagkalain-lain na dapit. Hallelujah. Ang mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Magkasukanay, magkaawayay mga kaigsuonan. Apan mao lamang kanay sinugdanan sa kasakit. Mao na gingon sa Biblia igsoon. Mao nang watay laing gilauman. Praise God. Dili nga itong panggoberno. Yes, mo respetar ta sa itong panggoberno. Kay sila ang gibutang niya ang mga leader igsoon. Pero di na makalaom nila sa tanang panahon. Asa man nato ibutang ang atong paglaom, diha lamang kay Ginoong Hesukristo. Ikaw pa dito ang tibuok kalibutan, ang tanang mga intel, mulaot sa iyang pangalan, kaya ang iyang pangalan, wala may makaliwas ka nato. Dili relihiyon igsoon, kundi ang pangalan ni Ginoong Hesukristo. Matod pa sa buwan 4:12, wala na lain pangalan nga gigahatag sa silong sa langit aron magkanaa kita'y kaluwasan, kundi ang pangalan lamang ni Ginoong Hesukristo. Ang Pilipos 2 nagakanayon, at the name of Jesus every knee shall bow, of things in heaven, in things on earth, in things under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Wala
lain pangalan nga atong angayang simbahan. Amen. Kung naman kay problema karon, call on the name of Jesus. Mutapos ko sa kaistorya, tinuod nga istorya iso. Sa ako nang gingon, di kay kumulangan sa inyong mga oras. O sa kakrusada nga sama niini, mga kaigsunan, adunay gisulti ako sa kapastor. Sa iyang sulti sa kakrusada, mingon siya, at na sa bayaw. Bayaw ba po na diri? Bayaw ba po na nga diri ka na bana baro, naasawa sa kaigsunan? Bayaw po na no? Aduna sa bayaw. To make the long story short, bibisita sa igsuon sa balay sa bayaw. Edugay sila kita, ingon na iyang asawa, at tuta sa akong igsuon. Pagbisita nila igsuon, tawon kay pastor siya, iyang gi-introduce ang kaluwasan. Iyang gingon, bayaw, kinanglan nato si Jesus atong kinabuhi. Ingon ang Juan, Kapitulo 15, Kapitulo 5, managawa ko masayot. Amen. Sila maong punuan sa paras. Kita mo'y mga sanga. Kung wala siya, watay aramahim. Ingon ang iyang bayaw, hilom sa. Kuyugi ko. Gidala siya sa iyang bayaw, igsuon. Gidala siya sa parkinganan. Sa parking area. Pwenteng naghanag mga sakyanan, mga sports car. Pagkanindot na igsuon. Gingnan niya ang pastor bayaw. Nakita ni mo ni tanan? Ingon ang pastor, bayaw, nakita na ko ni pagkaninduta sa mga sports car. Dali bayaw. Ari pa kuyog pa ka. Gidala na po siya mga igsoon sa lapad ng yuta. Pirting lapara sa yuta, igsoon. Dagang mga hayop, mga pananom. Mingon na yung bayaw. Bayaw, pastor, nakita ba ninyo? Ang pastor, igsoon. O bayaw, nakita na ko. Siya, di ba ni mga bayaw? Gidala na po niya, mga igsoon. Dito sa grabe kadakong mansion. Grabe gindakuha sa mansion. Ingon ang iyang bayaw, pastor, imo ba ni nakita ang mansion? Na-amaze ang pastor. Isya grabe nakuha ni bayaw. Siya kabalo ka bayaw? Katungtan na nga ipakita ni mo o atong kaptanan napay dagan. Dila na mga iyang gingon. Ang iyang gingon, mauni. Do you think bayaw giginhanglan na ang Jesus sa imong gingon? One. Ikaw ngayon ka na insultuhon ka, mga igsoon na nagwali ka. Di ka katingog. Yes, amen. Mura sa natukan. Nga naman ginsulto sa siyang bayaw nga dato. Ingon niyang bayaw nga dato. Sa atanan akong kaptanan. O sa ipang nahunamin. Na kinahanglan pa katong nanang hisot imong giwala. Bayaw, ihatag na nga sa uban nga nanginahanglan. Igsoon o gigala, true story ni. Somewhere in Africa na hitabo. O sa kadlaw niya na, nagwali ang pastor. Katong bayaw, igsoon. Pagwali niya sa Osaka, Sudan. Pagwali siya sa ingunaning krusada. Pagwali niya, igsoon. Hallelujah, katapusan sa iyang wali, mingon siya. Ang tanang, adunay problema, duol diri sa tubangan. Igsoon, naglinya ang mga tao nga adunay mga problema kay nga naman ni-offer siya mga pag-ampo. Paglinya di kalayuan aduna siya na familiarize ganaw 1 month or 2 months lang ang milabay. Pagkakita niya kuyot ang naong niwang na tao pero yun siya tanaw na ko familiar kayo naong murag kaila din ako ang namanam sa pila nagkadoon iyang na-recognize na dugay nga ang iya dahil bayaw dato ni Apo sa pila. Padulong mga kaigsunan dito sa iyang pastor na bataw. Amen. Tingnan niya, bayaw, unsay na itabo. Ang imong postura layo na kayo sa una, niwang na ka, nanguyot na ka, unya, ang iyang sinina igsoon,
pagsunod. Naghilak kining iyang bayaw. Hallelujah. Umingon, bayaw kabalo ka. Humanatog sulti sa naging buwan. Humanatog sulti. Pila ng kaadlaw ang milabay. Giilag ko sa katao. Ang akong kwarta nga bilyon-bilyon nahurot sa bangko. Unya ko siya, gikasuhan siya mga kaigsunan. Gikasuhan siya kaso nga wa niya buhata. Ang tanan niyang kaptangan, tanan ipakita. Hangtod katuwa ipakita nga kaptangan. Karit lang nahanaw. There's no such thing as stable in this world. Amen. Walay permanente niining kalibutan. Ang imong beauty di na permanente. Ang imong kabasto di na permanente. Amen. Ang imong kadato, ang imong kasikat, ang imong posisyon di na permanente. Paminawa niya ang tingog sa manwawali. Maunid akong karaturan. Bisan bago ka pinakasikat sa Tibok Chico Island. Pero di na permanente. Sa kamay lamang at tuyok sa panahon. Pwede ikaw ang ayahay karon. Inugligid sa panahon, pwede ikaw na po ang makaluluhod. Naghilak. Bayaw. Ingon ang pastor, gano'n ni Pila, mga diri bayaw. Di ba nun ka na ako, nawa ka magkinahanap na aning Jesus ka akong giwali. Ingon ang iyang bayaw. Ni Adto ako manginahanglan. Pero karon, wala ko'y laing kadaganan. Kundi ang Diyos lamang na imong ginawali. Sultihan ko'y kawanay laing makatabang nato. Kung akay balapian, tuol kang Isus. Kung akay problema, tuol kang Isus. Kung ang imong manimalay na puno sa kagot, na puno sa bisyo, na puno mga kaigsuanan sa ninasaktan na sitwasyon, wako'y lahat kahatag ninyo. Dili kwarta, dili relihiyon. Kung dili, I give you Jesus. At ang ihatag si Jesus kanino, kay siya lamang ang makatabang ka natin. Hallelujah. Listen, pwede siguro ikaw karon ng tao nga nagligid sa bisyo karon. Sultihan ko ikaw, dili tanang panahon ang bisyo dili mo biyaan. Pagkatagihon na gani ang imong lawas sa bisyo. Sa tanang gisulod nimo sa imong lawas, maluya ang imong lawas. Samtang karon, wa kanimo kinahanglan ang Ginoo. Dawata siya sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Ingon ang Juan 1:12, sa tanang nituog gidawat sa iyang pangalan, sila hatagag otoridad o kagahom gabahimong anak sa Diyos. Pastor, kinsa man daya atong ginikanan? Di ba ang Ginoo manggi atong amahan? Anak mantas Ginoo, no. Mao na imong pagtuo. Ang Biblia kung imong pasultiyon, ang atong amahan sa una mao ang Yawa. Ingon si Jesus Christ, liwat mo sa inyong amahan na mao ang Yawa. Kaysa sinugdan pa lang, siya na ang amahan sa mga bakakon. Once na nimo dawaton si Kristo, di ka mahimong anak sa Ginoo. Amen. Dili ang relihiyon mga kaigsunan o makapahimo natong anak sa Ginoo. Kundi amen ang atong pagduol sa Ginoo. Hallelujah nga mao si Ginoong Jesucristo. Praise the Lord. Sultihan ko ikaw wanay laing paglaom nining kalibutan mga kaigsunan nga kagubot. Hallelujah, kalibutan mga igsunan di na masabtan. Amen. Hallelujah nga atong paggoberno di na makasabot igsuon. Ano nga pangitabo sa kalibutan di na hapit masabtan. Apa nato lang ibutang ang atong paglaom diha kang Kristo igsuon. Anayong so sorry nga among nadunggan bisan sa layo sa among dapit nga inyong barangay nagsunod ang mga balay nga nangasunog. I'm sorry to hear that. Amen. Nag-uol ko na nga nakadungog igsuon. Amen. Wa mi malipay ana nga nakadungog. Amen. Praise the Lord. Apan sultihan ko ikaw. Praise God. Magdunot man ang atong balay. Masunod man ang atong balay. Apan hatay balay nga giandam sa langit igsuon. Amen. Sa Juan 14:1-3 ningon si Jesus Christ, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasingkap
blessing. Sumalig ka mo sa Diyos, ug sumalig usab ka mo kanako sa balay sa akong amahan. Adunay daghang puluyanan, ug sultihan ko kamo, muadto ako aron sa pag-andam, ug lunaalan kaninyo, ug sa pag-andam nako, mabalik ako pag-usab, aron ko haon ko kamo, kay kung asa gani ako, ato usab kamo, mga sunog man ang atong balay, niining kalimutan na, apan adunay balay dito sa langit. Amen, nga ng Biblia, lulod mulawan ang atong pagalaktan, dito kapitawa na'y paghila, kung muhilak pa, pagkapahiran sa Diyos, ang atong mga loob, dito sa langit, wala na'y kasakit, wala na'y katiyan nga naman, ang atong mga lawas, ilista na o lawas ka din na madunod. Amen. What I like, yes. This is the truth. Once katunawon sa Diyos kining kalibutan na, what I like, yes, kundili ang langit na giandam sa Ginoo. Kabalo pa mo ang tanang mga billionaires karon nagplano na. Katong nag-aligiting ang init, pila ka bulan na milabay, nagrabing pagkainit. Praise the Lord. Before pa ako nagplano na ang mga billionaires, mga business tycoon sa buong kalibutan. Nangita sila o planeta. Amen, na available. Nga kabutangan o safety kapuyan. Ilang ipilihan ang siyam ka planeta. Amen, ang exist karon ng mga research na more than sa 9 planets ang mga planeta igsoon. Ilan ang i-prospect o asa sila nga planeta mubalhin. Nga naman, amen, i-project na sa mga nagtuon sa kalibutan. Nga ang kalibutan ng planetang Earth, itong ipuyan, muinit yun mayo. Amen. Imagine, perting daghanag bulkan nga atong mga nakita, mas grabing impact ang bulkan nga naa sa dagat. Mao na mga active mga kaigsunon. Once na magsabay nagbuto, ay lang gibagdahong ganito mga tunaw. Nga naman ingon si Pedro sa Biblia, mga kaigsunon sa Santos Pedro, nga atong gipakasantos, maingon siya sa iyang sulat mga kaigsunan. Kining kalibutan sa unang Pedro kapitulo 3 kung ako masayop, kining kalibutan gitagana sa Dios sa kalayog, sa kalaglagan igsuon. Wa gyud nga padulngan kining kalibutan, whether nahigugma man kaning kalibutan o wala. Kining kalibutan pagasunugon gyud mga kaigsunan. Apan una ni masunog pagakuhaon sa Dios ang mga nagtuo kaniya igsuon. Praise the Lord, of His safety diha sa langit nga giandam sa Ginoo. Magapanindog kita mga igsuon. Thank you for your time and thank you for hearing the words of God. Meaning hapunan, as I request the musicians and singers,